Kay tingbunga naman pud kay Mito dinhi sa amo ang bukid ay nya nagsugod naman pud siya og panghinog ug mo ni karon nga nagbitbit gidayon mi aning sipyaw kay manguha lagi mi. Nagdala pud mi aning balde kay para pud sudlan ba kay amo laging plano nga maglamaw mi kilami mo guding kamito nga lamawon bitaw sa gula gatas and ice perti kay nang lamia nga sakto pud kay sa panahon nato karon nga summer kay ba. Ug karon day kay na exercise kid og pagtaman among mga tiil ani kay medyo layo man gud ning punuan sa kay Mito dinhi sa amo ang balay nya kani man gong kakanunon ta kay bahalag layo adtuon pagyud na nato. Sabayan pud sa panahon karon nga init kaayo kay alas 10 kapin manggod ni nga nanguha mi aning kay Mito pero bahala na bahalag init pa na og bahalag layo basta kay importante makakaon mi aning kay Mito kay mga dalo og mga kakanunon pud diya. Og yun din nakanindot dinhi sa bukid mga day basta tingbunga nag mga prutas ba libre ra natong pitason sa punuan. Og mao din ni amo mga kuha day nya dili man mapuno dayon kay naanam og kaon ba kay kanay laging kakanunon kaayo ta dili ka paabot. Og unya kay naguban-uban pud niya ko ang anak na dili kahulat apurado kaayo nga kaon so anam gyud kayo na among kuha pero sagdi na lang kay favorite mapud kaayo ni niya. Og sa pagpanguha namo ani day nagkadiin-diin jud migbalhin sa laing punuan kay dili man gud maabot sa among sipyaw kay ang hinog kaayo na sa kinatumyan. Unya kani among naabot is sa wakaya ra gyud pud ni sa sipyaw ba. Mo nang nagbalhin-balhin gyud mi ani maski libon gyud siya. Abi na ako og kami ra kakanon day hasta mapud di ay langgam o lantawa perte na namong kaon dira day kay medyo daghan naman gyud pud among nakuha unya lami naman gyud pud kaayo ikaon di nakapaabot ba. Mo nga nag-craving jud mi dira na satisfy jud taon ni among craving aning kay Mito ba. Lahi ang kaon diri sa punuan ug lahi pud ang kaon ni nag-abot sa balay ana ra man guna day. Og pagkahuman na mo og kaon day o ni aran daga na pud akong anak kay gibilin yang balde kay medyo gikapuyan pa siya bitbit anak kay busog-busog na ba. Og paghuman na mo og kaon anak day syempre wa pay undang sa pagpanguhit kay magdala pa man mi sa balay kay amo ang lamawon ba mo na perti pag ginamong panguha din ha kay unsa na may dad-o na mo sa balay nga mo man gikaon mo na nga perti ginamong pagpanguhit. Og taod-taod pud namong pagpanguhit anak day napuno naman gyud ang balde mao to nga nanguli na mi. Wow.